Pastilan is paring uli. Di mo bayad mo tapos akong utang siya karon nga 500. Wala man ni ari. Asa naman tong batawa man napakita. Sa kagsugoon na ako si Bino nga ibato ning kwarta siya para di na siya mag ani diri ba. Sibe. Sibe. Kaman Jams. Di ba sugoon ta ka ba mo ato ka ulit di magbayad kag utang. Bayad pila po. O 500 ra gud sibe. Pero dugay-dugay naman gud nga utang gud. Unang kinanglan ni bayaran kung adlaw. Asa man si Ron? Naagro sa ilahab yung oy. Klaro kay ba? Toto dito tambay ron. Kasi nalag to. Kung wala silang balay, pagita lang ko dito sa palibot. Nara lagi dito. Asa man ang bibi? Pero mo ni bayad dito. Kakapoy. Yaw-yaw pa bata ah. Pero tingta pulana gini mata ay tao suguon eh. Pero may na lang karon kini adto. Ay, yaron eh. Matay na sa mulag si. Ako grabe utang niya, badugay na kayo ito, wagin bayarin. Pila naman taon to kabulan eh. Wako'y kwarta ron saon naman ako ni, wala ko itaon dire. Hindi ha, wala na ilamas, gusto ko pagluto na ko ron. Tayo yan, kabulan, maninglon. Ipon mo hatag. Masing muhatag na to. Dugay-dugay na gito nga utang niya ba. Nagtuon siguro na ko to sila. Masing muhatol lang siguro to siya diri ah. Eh karon man gito among schedule ng bayad. Paabot lang ko diri ah. Asa naman to si Olid oy? Asa mo yung mangutang aning karatuan ng pagkaon. Isa. Huwag mangkon ning damulag oh. Nagstambay. Saan na yung gunitan? Ay, duulon sa nako ni be. Oy, Lid, naday ka. Oh, nako diri. Asa man ka padulong? Paliton ta ko. Magpalit. Ako po ni mong kwarta oy. Matay pasali og padala sa imong anak. Dako kay kinong kwarta ha. Ana man na. Ay tama. Atikon ang bata di impas mo pagkaon ani. Dung, tunga tabi. Ay, mangaya ka ni. Oh, ayo ko anak. Gusto ko anak ba? Ay, sige, mangaya ka ni. Sayo sa. Oh, sige kasayon ra na sayo ra man. Magaling kang kupal ka. Ikaw bala. Oh, sige sugod ako. Sugod tayo, kadugay oy. Sugod ako sayo ha. Ayaw, call. Ay, natawag yun. Saan na lumaha oy. Bakit? Patay ni matane. Ay, sige anak bay kapoy ra ba? Ay, sabi, tama na na. Uy, nga naman. Lahat na sad. Ay, inasad. Matay daghana di anak day oy. Ay, nalikra mo. Unsa naman po na di ay? Tambilig masad. Unsa? Tumbling? Binuang. Ayaw ko mao anak. Dikti ka taga na ni. Sige, basta tagaan ko mo ana ha. O sige na mo, pagdablig na. Sige, sugod na ko ha, matamling-tamling na ko. Dapat magpalakpak ka sa kanya, makatawa ka ha. Dagam. Atay, sakita sa kong likod. Uy, nalambas. Mga nani o. Salamat mo na ko ha. Naghatag ko niya tanan ba? Hindi siya nagbili ng iyaha ba? Ay, salamat tayo. Oh no! Ay, ataya bata ah. Gilisod-lisod pa ko. Ako ay atik si Ulid. Ay, gaya po di sibi suguon eh. Suguon ta na kong papalit og sudan ito. Pre. Uy, pre. Ito naman ka, pre. Sa kalingkod sa. Hawak. Ano man ka? Togi, kuhan ko ba? Gutom ko ba niya na may bata dito nga. Kamot, yung pagamangkon, magroto ni mo. Ay, nakita mong sibi? Kita mi ba? Ay, Pre mayo. mo, nanhi ko diri pre ba? Kay numusta ko sa imong ulam ni mo itong nagi ba? Dugay. Baon, tanong ka bali noon. Ano mga musta man ka? Nagkita lang ka mo ni sibi. Oh, nagkita mo sa mga ato day. Ipadala mo na ako siyang 500. Nga hiram na ako siya mo. Kay babayad si mo ha. Ha? Oh no! Ipadala na ako siyang 500. Siya kung gusto ko babayad si mo 500. Atayo, bata aday. Uy, ano man? Lagi pa sayo pa ko, patambling-tambling pa ko. Nawa, di ko ilabot anak pre. Bayad to ni mo? Oh, importante na bayad. Nakabayad ako nimo. Ay, Dali sa ko kay mag bigamo ko kay gutom na kayo. uy, pre! Pre! Patay. Patay, bata. Uy, buya na yato, uy.
Mo pa kumangkon pre bugoy kay pre. Kasuwawa ko ay.